May hapon sa tanan. So, una, pasalamat ko sa mga maestra, mga galeros, kay kamo ang mitindog isip usa ay isip among pagkaluha kinikanan. Daghang salamat sa among lula nga always to the experience ug wala ang mga among kinikanan kay ang mama na nasa layo sa Singapore trabaho kay ang papa sakot. Kaya akong lula may bantay na ko sa pagkabata. Murag hindi kay ko maulas sa lula kay sugot pagkabata kay siya ni Mato